The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Galatians 5:16 says, This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Ephesians 5:16, redeeming the time because the days are evil. Amos 8:11, there will be famine and thirst for the word of God. Luke 11:28, but he said, Yea, rather blessed are they that hear the word of God and keep it. Before we start our Bible study, nining adlaw, kinahanglan ang atong pagsunod sa naanda natong routine, our SOP, gikinahanglan nga atong susihon ang tagsa-tagsa nato kakalago na naapabatay mga sala nga naapadiha kay kini kon dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan, mahimo lamang kining babag sa atong pagpatuon sa pulong sa Dios. Busa, gikinahanglan gamiton nato ang prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique or recovery technique. Na nagaingon sa English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higala, ikinahanglan ang imong paggamit sa imong free will kung ikaw dili pa magtuto. If you are an unbeliever, the issue you are facing is not confession of your sins, but faith alone in Christ alone. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa, magandam tas tong kaugalingon karon, pinagis pag ampo sa hilom. Let us pray. Balahan na mga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo, niining lain sa mga adlaw, nga imong padangat ka na mo. Buhay pa kami ning among lawas karon, skill pa, o napa kami kalantip sa among pangunahuna, kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya, o sa imong grasya. Dili kami takos. Di gani kami takos nga mabuhi pa. Panyang imong plano, nagalihok pa man, mo sa imo pa kaming gipabuhi hangtod ni gayuna, kay buot ka kami makakabot sa among tumong spiritual maturity nga diin ikaw mahimaya sa pagdangat namo niya ng maong ang. Salamat o Dios, nining kay gayunan nga imong gihatag kanamo grasya kining tanan. Ubanin kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong, kay mao lamang kini ang kalanon sa among tagsa kakalag-ingon nga imong mga anak. Wala na lain. We compare your word as the oxygen that we have to breathe in and breathe out. Busa, bani kami karon, pinagis pagtudlo ka naman sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry o sa atong mga higala na nagasunod usab niini o kaninyong bag-o, we welcome you. O kaninyong mga igsoon diyan ni Kristo, our fellow believers, maing adlaw kaninyong tanan o gibiabi na sab kamong tanan. Ining atong
adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. By the way, karong adlaw doon na sa tay bag-ong pagtulunan nga atong sugdan karon. The title of our study is Colossians chapter 3. Okay? Atong duputan kining maong pagtulunan diha sa libro ngadtos mga taga-Kolosas kapitulo 3. Okay? So karon sugdan nato kini. Unas tanan, ang Kolosas 3:1 has a lot of doctrine that is explained. Usa niini mao kini ang gitawag og positional truth. Now, unsa man ang positional truth? Okay. Ang paghubad nato niini gitawag nato kamatuoran sa atong paghimutang. Ang tinuod natong pagkabutang o kahimtang. Our true relationship, okay, with our Lord Jesus Christ. Now, usa sa mga benepisyo nga atong nadawat, nga atong higayon, nga atong tuuhan sa Ginoong Kristo ingon nga manluluwas. We made our most important decision in our life by believing in Him. Okay? O usa sa mga benepisyo nga itong nadawat, gawas niya itong labis kadaghan, mao kining positional truth. Now, kamatuoran sa itong pagkahimutang and our true relationship with the Lord Jesus Christ. Niya ito yung higayon nga itong gituuhan si Ginoong Kristo. Ang balang Espiritu Santo, as if murabaog iya gipunit o gihiusa ta, gidugtong ta kang Ginoong Hesukristo nga atong Dios ug manluluwas. Ug kanang atong pagkadugtong niya hangtod na. Wa na kanay pagkatangtang, di na mausab, di na mabakwi. Once saved, always saved. Kini, it's covered by the doctrine of eternal security. Ang Dios dili sama sa gitawag nilang Indian giver. Nga sa diha nga kita makasala, human ta maluwas, iyang bakwion, iyang bawion ang kaluwasan gihatag no. Dili nga ingon ana ang Dios dili. Once nga mutuo ka, mudawat ka kang Ginoong Kristo nga imong personal nga manluluwas og Dios. Diha. Di na ka na matangtang ang imong relasyon ngadto kaniya. So, nahimo ka ng magtotoo, nahimo ka ng Kristohanon, nahimo ka ng bagong na tao, nahimo ka ng namatarong sa tubangan sa Dios, gisuluban ka na sa kinabuhing wala ni katapusan, ang gimungan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out, hangtod na ka na sa hangtod. Nahimo ka ng tagalangit, all of those. And then, aside from the 39 irrevocable absolutes nga, gihatag sa Diyos kanimo, ingon nga magtotoo. You see, all of this. Ang usa pag yun niini sa mga kaayuhan nga itong nadawat, gikan sa Diyos, mao ang positional truth. Mao na ang tinuod yung kahimtang nato. Now, kining atong tukiron nga positional truth, this is equivalent to sanctification, which means separated, gipaglain or pinalain. Okay? O kining maong positional truth, ato lang gamitan ka na sa English term, positional truth, clearly explains sa matuod, tinuod yun natong kahimtang, our position sa atong relasyon ngadto sa Dios. Now, positional truth is categorized into duha. Ang usa nini, ang naguna nini, retroactive positional truth. Retroactive.
Now, our position now, which started at Christ's death, spiritual death and physical death. Okay? O na ilhan kita, identified kita sa espirituanong kamatayon o physical nga kamatayon ni Ginoong Kristo. We have been identified. And we have been identified with Christ. Excuse me. On His death, iyang kamatayon, ang iyang pagkabanhaw, ang iyang, human siya namatay, gilubong, human sa pagkalubong, giyon sa kanang nabanhaw, okay? Resurrection. And then human siya nabanhaw, ang iyang pagsaka ngadto sa langit. Og human siya musaka ngadto sa langit, nagalingkod na karon siya sa tuong kamot sa Dios nga Amahan. Og kita na identified niya niining tanan. Mao na retroactive positional truth. Okay? So atong hinahinayan ron matuhog yun imong tanan ang unod niini. So that is retroactive positional truth. Our position now nga nagsugod niya itong mga butang atong ipangisgutan. Ang ikaduha nga kategory nining positional truth mo ang current pagkakaroon. Ang kahimtang sa magtutuo right now sa pagkakaroon nga nagtuon ta niini. Okay? So, ang positional truth, okay, mao kini ang yawi sa pagsabot tali sa simbahan ug sa uban nga mga katuigan, mga dispensations. Kita God nga mga magtutuo dinhi sa katuigan sa simbahan ng church age. Sakop kita sa harianong panimalay sa Dios. We are now members of the royal family of God. Usana sa mga kaayuhan nga itong nadawat. Itong higayon nga gamit kita sa itong pagtuo nga ito kang Ginoong Kristo. Now, this positional truth explains clearly the difference between Christianity and religion. Okay? Kay atong naibawan na nga doon na lamay duha ka klaseng mga tao ni kalibutan na karon. Of course, dili bahay o laki, kundi magtotoo o dili magtotoo. Mo kini ang two kinds of people, groups of people, believers o unbelievers. Now, doon na po duha ka klaseng mga believers, the winners and the losers. O doon na po duha ka klaseng mga unbelievers, mga di magtotoo. Katong grupo nga gitawag sa English og lascivious o ascetic. Okay? Ato ning batbaton in detail later on as we go along. Okay. Now, nining ato karong panahon sa simbahan. Okay? We are members of the church age. Atong tun-an usab kining duha ka klaseng mga maayong binuhatan. O ato naman po din ituki sa makadaghan na para ato lang gyapong balikon. Kung sa maning duha ka klaseng mga maayong binuhatan, human good o divine good. Mao ni, duha ka klaseng mga maayong binuhatan. Okay, ang human good, ato lang lakbitan karon. Ang human good, tawanon nga mga maayong binuhatan, mo sangko kini og dautan. Human good and evil, mo bitaw nga sumpay yun ang evil dihang human good. Basta human good na gyoy evil. So human good and evil versus divine good. Ang mga maayong binuhatan nga iya sa Dios. Now, doing any of these two, unsa may makadeterminar niini ang atong kabubuton, di ba? Kay makapili man ta niini. Hinatag sa Dios kining atong volition, atong kabubuton. Ipagamit kini sa Dios.
Kaya mo, ang volition is the issue in life. Di man niyo na. Mao ka na issue sa kinabuhi. Okay, going back to our salvation, when we believed in the Lord Jesus Christ, na ilhan na kita, giila na kita, we have been identified kang Ginoong Jesucristo sa iyang efficacious substitutionary spiritual death dito sa krus. Hinumdumi nga si Ginoong Jesucristo wa mudawat sa human good and evil dito sa krus. Wala. Iya kining sa likway. Okay? Sabtana. He did not accept human good and evil dito sa krus. He only accepted sin. Sala ray ang gidawat. Ug may hinungdan nga siya gihukman sa Dios nga Amahan tungod niya atong mga sala. Thus, ang sala dili na isyu kung bahin na sa kaluwasan tungod kay it has been solved at the cross 2,000 years ago. Sabtag yun na. Muna, nga ang human good and evil, human good, makabisag unsang matang sa mga mayong binuhatan nga atong mabuhat. Wala, mga mayo yun. Gitahod yun na, kanang ingnon tatalahuron, halangdon yun na sa katilingban. Ang mga katauhan sa katilingban, believe yun. Pagtamod nila, halangdon kayo ang human good. Apan sa tubangan sa Dios, filthy rags, trapong mahugaw, matubangan sa Dios. Basahan ko ng Isaias 64:6, klaro ra ba na kayo? Okay? Isaiah 64:6, diha tinaw diha kung unsa ka hugaw di ini atong mga tawhan ng mga binuhat na tingaling uban mo kanang muriak na po niini. I know. Tinood na napoy mo ingon nga, mga mayong binuhatan nga tawhan o di madawat, di kumutuo na karon imo na ng volition. Tuo ka ba niya na o di? Basta kay sa pulong sa Dios. Mo yung gibasihan ang pulong sa Dios, dili pulong sa tao. Ang human good, tawhan ng mga mayong binuhatan, trapo nga mahugaw sa atubangan sa Dios. Busa, dili kini madawat sa Dios. Gusto? Isaias, Kapitulo 64, versikulo 6. Now, mao nga, kadtong mga magtutuo nga nakabuhat ug maayong binuhatan nga Dios nun, nga naman yung na Dios nun man nga mga maayong binuhatan as compared to the human good. Kay, kining pagbuhat sa maong magtutuo, sa maong mga maayong binuhatan, dito niya buhatan dito sa sod, sa iyang dapit nga may gahom sa Dios, nga gitawag nato operational divine dynasphere. Now, every now and then, mag-iskot rin magkitag dugang may tungod nining operational divine dynasphere. This is the royal palace. Okay? Harianong palasyo nato nga mga magtutuo. Puloy anan kini nato. This is our residence while we are still alive dining kalibutan na. In fact, maunay dapit, gitawag natong protocol plan of God, God's power system, unsa pa, kanang the Christian way of life, gahom kini, dapit kini nga may gahom sa Dios. Okay? Dapit. Nga, kung anaa kita magapuyo, diha, now of course, this is a mental attitude. Di nato makita with our naked eyes. No. Ni ani sa itong pangunahuna. Kay, labot pa, Kristohanong pangagis pagkinubuhi, matang magkinis pangunahuna, it is a mental attitude, life. So, this is a refresher na pod. So, mao na nga, ang usa ka magtutuo,
nga nagabuhat og mga maayong binuhatan, didto niya buhatan sa sod sa Operational Divine Dynasty Royal Palace, then mao kana ang madawat sa Dios ug iyang gantihan. Tuwa nagiandam na dito sa eternidad ang atong mga kanang mga panulundon, our inheritance. Gandam na ang Dios didto. Okay? Mao na nga adto inigdangat na to didto, Mateo 25:21 sa may isulti sa Dios ngadto kaniya. Nga daghan siya na buhat nga mga Dios nung mga mayong binuhatan. Well done, good and faithful servant. Maayo ug kasaligan nga anak. Mo isulti sa Dios dito. Now, every one of us, nga matag usa ka natong mga magtutuo will give an account of himself to God for every idle word that we speak. Kay kining mga idle words, careless, useless, worthless sa tubangan sa Dios. Idle god. Ug ang Grigong pulong din is argos. A-R-G-O-S, argos. Careless, useless, worthless. You see? So manang timanan yun na to nga kita manubag ngadto sa manubag tagtag sa tagsa ngadto sa tubangan sa Dios. For every idle word that we speak, every one of us tagsa gyud ka nato. So kung ang usa ka magtutuo nagabuhat og maayong binuhatan og kana pagbuhat niya dito sa gawas niya buhata ang sabot dili sa Operational Divine Dynasty kundi dito sa Cosmic Dynaspheres. Duha ra ba? Ang cosmic duha, ang iya sa Dios usara. Operational Divine Dynasty iya sa Dios. Ang iyang Satanas duha. Cosmic Dynasphere 1, which is arrogance complex, o Cosmic Dynasphere 2, which is hatred complex. So, ang usa ka magtutuo nga nagabuhatong maayo dito sa dapit sa may gahom ni Satanas, then, they are compared. They are compared sa 1 Corinthians 3:10-15. Human good and evil, gitandi kini sa kahoy, kugon, ug dagami. You see? Now, dusliti ko doon na. Unsa may metabo. Silaob. Maog daw. So, unsa may gantihan sa Dios? Wa. Kasabot ka? That is human good and evil. Apan, kung nagabuhat ako sa kamagtuto dito sa sud sa dapit nga may gahom sa Dios, Operational Divine Dynasty, kana, mao na describe as divine good. Okay? O kinigitandi sa pulong sa Dios, versikulo 13, gold, silver, precious stones. Pilak, kanang bulawan, o mga mahalong mga bato. So, kinigdanan, ning duha ka klase nga mga mayong binuhatan, they are to be evaluated. Diya sa versikulo 13, to be tested. Now, tusliti ko nun ng kanang pilak, bulawan o mga mahalong mga bato. Masunog ba na? Dili, because they are non-combustible. Ang wood, hay, stubble, kahoy, kugon, ug dagami, mao to'y combustible. Dali ra masunog, maug daw. Way gantihan sa Dios. Ang divine good ra. So, I hope naklaro ni mo ni. Kay abi nimo, ang nabuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross are the following. Mao ni iyang nabuhat: redemption, justification, o reconciliation. Unsay redemption? Pagtubos. Unsay justification? Pagtagbaw or propitiation. Ikatulo, reconciliation. Sabi ni Isaiah, pagpasig uli. Now, kining tulo
ka mga butang na buhat ni Ginoong Kristo gikan kini. Og ang source gyud niini mao ang pagkamatarong sa Dios, ang gugma sa Dios ug hustisya sa Dios. Tulo nga nagalangkob niining tulo ka nabuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Righteousness, God's righteousness, God's love, and God's justice. Now, ang atong redemption, okay? Ang atong pagtubos ni Ginoong Kristo kanato, salvation, were made possible pinaagi sa nining tulong atong kagisgutan. Perfect righteousness, perfect justice, o perfect love. Kay kinigong tulo mao ni galangkob sa hingpit nga pagka masaligan sa Dios. God's perfect integrity. Okay? Gihumbad na ko ni integrity o pagka masaligan. Now, okay, atong reviewhon gamay. Retroactive positional truth. So, retroactive. Tulo ka mga butang nga atong batayan din We have been identified with the spiritual death of the Lord Jesus Christ because He rejected human good and evil. Okay? Only sin ang iyang gidawat. Motong gihukman siya niya itong mga sala na to. Ikadua ang identification nato na ila nakita ngadto sa physical nga kamatayon ni Ginoong Kristo. Kay kini nagpadayag nga kita na himulag na gikan sa human good and evil. Supposed to be separated from human good and evil. O gang ikatulo, we have been identified sa iyang paglubong sa burial ni Ginoong Kristo. So naanantay pagka-divorce from human good and evil. You see? Ang ikaduha, we have been separated from human good and evil. Karon, ikatulo, we are divorced from human good and evil. Now, na ay bersikulo nga nagahisgot og kanang nabay mga tao nga mo kanang mo describe sa mga dautan nga maayo ug ang mga maayo dautan. You see, Abraham Biblia des Isaias kapitulo 5 bersikulo 20 ngadto 21. Isaiah 5:20-21 nagaingon kini sa in English. Woe to those who call evil good, good as evil. Now what is the technical word ni ining maong bersikulo? Ibaw ka kunsa? You know? What is the technical word? Tubag? Reverse process reversionism. Now, as we go along ato kining ipatinaw pagkanibuon sa ibot pasabot ni ining reverse process reversionism. Kay kini usama ni sa 8 stages of reversionism. Now, inomdumi, kadtong tulo ka arrogant skills. Ato maning gitukbil po sa kaniyan to. 3 arrogant skills. Now, unsa maning tulo? Nag-una nini self-justification. Ikaduha, self-deception. Ikatulo, self-absorption. Now, unsa man ang self-justification? Well, gihubad na ito kinig pagpangatarungan sa kaugalingon. Kasi mga tarungan yung ka. Ang litag masakpan ka nga dihay sayop nga imong nabuhat sa tubangan sa mga magtotoo. So, mga tarungan kasi mong kaugalingon. Self-justification. That's part of the arrogant skills. Ikaduha, ang self-deception. Ano sa man self-deception? Kanang lingla ang imong kaugalingon. You see? Gilingla ang imong kaugalingon sa mga mini, mga
pagtulunan ba ka o mga baruganan ba ka, self-deception. O ang ikutulo, self-absorption. Na-absorb na gyud kasi mong kaugalingon. Ikaw, me, I, myself. You see? Self. Mo nabitaw ning tungha ng inyong giingon og selfie. Kay self, from ang imong gitanaw imong kaugalingon. You see? Self. So, self-absorption mo kini ang pagtutok gyud sa imong kaugalingon. Hinikalimtan na ang uban. Ikaw ra gyud, and that's part of the arrogant skills. So bantay gyud. These are considered occupational hazard nato mga magtotoo. 3 arrogant skills. Now, sa laing bahin, doon ay duha ka matang sa kanang pag-isip. Okay? Well, in English, we call this imputation. Like, at the point of salvation, we have been imputed God's righteousness. We have been imputed eternal life. Mao na ibut pasabot, giisipan kita. Ang uban, naggamit ni ini nga ingon nga, gipasanginlan. Well, nara nimo kung sa imong gamiton, basta para nako akong gigamit kining pag-isip. So, doon ay duha ka matang sa pag-isip. Ang una nini, gitawag og real. Tinuod. Ang ikaduha, judicial. Okay? May labot kini sa pamalaod. Okay. Ang real imputation, mo kadtong kanang atong pagsupil nila sa una natong ginikanan si Adan ug si Eva dito sa Hardin sa Eden. When they disobeyed God's prohibition dito sa Hardin, ang ilang status inunta, ilang kahimtang, sugod gyud niya itong higayunang sila nakasupil, kasupak sa kanang gidili sa Dios. They were spiritually dead. Okay? Nintakboy na kanila ang espirituhanong kamatayon. Na mo bito itong ingon sa Dios nga sa adlaw nga kamumukao niini, nga gidili nako, mamatay ra bagyud kamo. Mamatay. Sa inyong pagkamatay, mamatay kamo. Mao ginibot pasabot sa original. Dying thou shalt die. Ang dying diha nagkahulugan og kanang spiritual death. Spiritual death mo una. O niya, tungod ang resulta niya ng spiritual death sa dagan sa panahon, musangko sa imong physical nga kamatayon. So, their status since then were spiritually dead, although they were physically alive. O niya, dugangan pag yun ang ilang spiritual death o old signature. Kinaiyang magkasasala, tampot na diya si ilang mga kalawasan. You see? Mao na nga kitang mga kaliwat nila ni Adan ug ni Eva nakapanunod mo ning kadtong ilang gibuhat mao kadto sala nga panulondon. Nakapanunod ta kay kita mga kaliwat. Gawas kun mayon kag di ra ko kaliwat ni Adan ug ni Eva. Which is impossible. Kitang tanan mga kaliwat Manila. Mao na kita nakapanunod ni ining salang panulundon. So, ang kahimtang natong tanang mga katawhan ining kalibutan, ng matao ining kalibutan na declared physically alive but spiritually dead. Okay? Kaya ang formula lagi nga atong isunod nini mo kini AOS plus OSN equals spiritual death. Okay? So, unsa pasabot? Sala ni Adan, Adam's original sin, dugangan sa kinaiyang makasasala, ang resulta, patay spiritual. No na. That is the condition or status since then sa pagkalaglag nila ni Adan ug ni Eva. Ang una na itong ginikanan. Mao na real imputation. Kaya guys, good man tag imputation, mao na real imputation. Tinuod gyud. Ang ikaduha nga judicial.
Okay. Gitawagin isa English og undeserved to be judged. Undeserved. Kinsay undeserved? Si Ginoong Jesucristo. Dili siya angayan unta nga hukman. Ang atong mga sala, giisip na. Giisip, imputed nga to kang Ginoong Jesucristo. O, maniuna, ang ikaduha, ang hingpit nga pagkamatarong sa Dios, unsa? Giisip pod nganhi kanato nga mga Kristohanon, believers. God imputed His perfect righteousness on us at the moment of salvation. Sabot? So mo kana real imputation kadtong kanang pag kalaglag nila ni Adan ug ni Iba. Mo to gi-imputed sila niadtong kadtong kahimtang nila nga physically alive but spiritually dead. So ang bot pasabot sa spiritual death, hingpit nga pagkahimulag nila gikan sa Dios. Perfectly separated, totally separated from God. Ug mao pug ang tanang tawo may mugso ni kalibutan. Sa dili pa sila makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, di pa sila maluwas. They are declared physically alive but spiritually dead. Labihas kabaga sa mga duot sa katawhan ng kalibutan. Ang nagalakaw-lakaw, nagasuroy-suroy ng kalibutan, buhi pisikal apan di ay sa tubangan sa Dios, patay spiritual. Kasabot ka? So mao na. Now knowing this, diya sa Roma 6:4, knowing this, our old man, kining old man, ang atong kinaiyang makasasala, old sin nature. Knowing this, our old man is crucified with Him, uban kang Ginoong Jesucristo, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. Now, ato ni ipadayon ugma. Okay? Dinhita mo hunong una, ug atong isgutan ugma ang double portion nga nadawat sa matag magtotoo at the point of salvation. Magampo ta. Ama, namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimuslan ning adlaw, pagtuon ni ining imong mga kamatuoran ug gikinahanglan nga among masayran ug makatunan aron mao kini ang among magamit sa mga dadlong panginabuhi ingon nga imong mga anak. Salamat o Dios ni ining grasya. Bani kami sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dala kami pagpaling ugma. Og salamat sa mga kahigayunan nga mong gihantag kanamo o Dios. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.